madam. Ipabalik sila mama o papa. Sos! Panglakaw na mo! Di na ko maluoy sa inyong ginikanan! Karon pa kayo na ginana, dam. Nga dato na ka. Ay. Udto na ba eh? Nangabri na bakha to si Boy ron? Ato, nakubi. Sa man ni? Wata man ni abrihin ni? Parang lang ka. Saan lang amoy? Tapulan kay ka ha? Lago naman, napagikalintura. Ben! Ikaw na sa diha ha, kay manglabab ako. Ayo! Ayo! Boy! Ano mo ang makanangabri sa siya? Patay na si madam. Tuon sa nakukuba na, Ben. Ben. Ni si madam ba? Nain ba mo paminaw? Lain pa kay kano. Si madam na isog kayo. Ade? Naa. Saan mo to? Anak ko na isubuon ba? Tara itong hangayon nga dito mga pre. Ang galing no. Boy! Jing! Lugaya, Brian, oy! Nag-unsa ka man mo niya? Suma ka, boy! Waman ninyo gi-abrihan ang shop! Ito, Jing! Tura pa, madam. Sura ko dam. Kailangan kayo kong pamati. Ayaw ko rason-rason yan inyo ang kalintura! Kanan mo asawa! Ay mga bre! May mati man ko sa kumana, dam. Grabe po yung dam. Di mo ka mong sabok. Ilain akong pamati ba? Okay, kaluoy, dam. Walay sagot-sagot sa kuha! Ini ang hawa na siguro na din eh. Bawa na ang tadri, Albert. Ang buwanta ni madam eh. Ay pag manghawa na lang mo diri! Lugi kay ako ang negosyo sa inyo ha ba? Ay, kubala ka daw. Hawa eh. O panghawa na mo! May pagway trabahante aning trabaho ha! May pag manghawa ako diri! Hindi paghihapon mo makuslan! Matagulan kay mo! Bawa na din, dam. Maawa na tama. Sukot day sa madam. Unak, mangawa na ta. Kay palayas na tang madam. Asa man ta puyo ama. Balik na ta sa itong payag na ka. Antos-antos lang sa jud ta karon. At tuon sana ko imong papa. Be, tara na, malayas na ta. Ara! Tara na, nak. Tara na! Tara na, nak. Ara! Magkasabot! Kasabot! Kasabot! Oy! Saan mo na? Ang kinalaman na ninyo! Kuha mo na! Ambina! Ambina! Saman ang dam, uy! Grabe naman yung dam. Tara! Luuya ni mo ara oy. Sakit unta sa akong buot. Pero unsaon ta man, tapulan man kag ginikanan. Be, luya sa tong anak ani, oy. Wala tayo mahimo, anabi. Tuson lang gina to. Di na po ko kagwanta sa batasan, madam, eh. Sukat pa sa una. Hindi na matiyag batasan, maori kamatay na to, diri. Nya, cuman, tara na. Di na tamawili, diri. Kakaon lagi tagtarong, biro. Ang batasan, di makaugiro. Tara. Dagko kay migado ma. Dagko kay migado. Ma! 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 Pa! Pa! Wala man si Papa Dririns. Basa. Asam to? Ma! Ay! Sinari sa barbershop. Oo. Tara, tara.
Ansig pa ngayon. Kasi anak na ni Boyron. Tuon ako eh. Sa muka, dyan anisig pa na ako eh. Renz! Goy! Ma! Luya! Si Madam! Wala na yung mama diri. Palayas na ako. Ya kuya, gipalayas na sila mama ug papa. Gani, Renz no. Zaman kuya, mangyaon lang na to si Madam. Tara. Dam, pasaluwa mi Dam. Ipabalik sila mama ug papa. Gani, Dam. Sos! Ay namang pagloy-loy! Kuha na dito sa bukid! Karon na ka mag-inana Dam. Nga dato na ka. Sos! Panglakaw na mo! Di na ko maluoy sa inyong ginikanan! Mga tapulan kaayo! Tara na kuya. Sige din.